Ni ako padong diri sa budiga sa mga butong mga kaasidik. Ay mo palit na pupo og butong nya ingon ang tindera nga unsa ba ni pikason. Ako lang giingnan nga ayaw lang pagtagod-tagod na kay ako ra nang bilugon pagabot sa bahay. Unya perte ngisi sa tindira kay unsa man kuno akong pagtuo aning butong manok ba kuno ni nga Bisaya. Agay! Nya nagpaabot-abot ko sa tindira mga kaasidik kay perte na magigkabisi sa tindira kay nagkuskus siya sa unod sa butong kay naapoy nagpaabot nga pikakaon. Unya nagpanlingi ko kay gibati na mahinuon ko ani og kalaay. Unya kay kinahanglan gani nako ang sabaw sa butong so giantos nako ang pagpaabot og kinos sa siya mahuman. Unya wa gyud ko kaagwanta mga kaasidik. Ako na lang siyang giingnan nga ma'am ako na lang mutan-aw kay akong pilion og hain ani ang 18 ug ang 16. Unya wa gid nako damha nga ang tindera ako siyang mapakatawa perti niyang agik kay unsa man kuno iyang akong pagtuo sa butong balot ba kuno nga gamay og dako ang piso. Unya sawa madugay na ay customer mga kaasidik nga hingabot nga nagsige siya lantaw-lantaw nga murag nagtan-aw sa langgam nga nagpatong sa kablis kuryente. Unya karon kay nakabantay siya nga naa day kamera nga nagtutok sa ako medyo siya na alarma hing atras hinoon siya. Shout out sa imong habusing. Salamat sa imong pag-extra sa akong mubo nga pinikula. Mayuntag makapanood ka kay tan-aw na ako sa imong itsura murag dili layo paryente rata. Sana all.